Purok tres gani sa purok tres. Ah, purok tres na ini? Ay, doon pa sa tres kita. Okay. Sige, diretso ra. Nag-vlog ako. Naka-live kita, naka-live. Pamuyo sa kananay ka mo ng silhig. Kunsay kabuslan. Okay. Ang mga taga GY 101. Yamoy mag-clean up drive diri sa Barangay Kapalayan. So diri kami madistino kauban namong kagawad. Diri sa may Purok Trees. So pataas, pababa. So diri kami diri ko man. Purok dos pa ini. Purok dos pa ini. Oh, sige. Purok dos pa to. Dito pa, dito pa. Kasi hindi tayo ano, di natin ano dito area. Ah, sige. Purok tres. Dos pa ini. Ay purok dos. Tres daw ang area. Purok tres. Ang alam ko kasi tatlo tulo ta ka grupo. Sao manggod mo sa kanlabag? Ay kanlabag isu. Dari na kami diri. So di bumanghihapon kay maskin kong kamera. Kaya dapat tatlo ito ka grupo pero di nga mo alam kung asa ang iban. So mao ni karon. Tambala.